Babay nga nakuhaan og hulagway nga naka-bridal gown pa ug sakay sa motorcycle for rent diha sa Cebu South Coastal Road. Iya kining gihimo aron di malate sa iyang kasal taliwa sa sinulog traffic. Ni ang report ni Femery Dumabo. Nakaani og dulan sa 800 nga shares, dulan sa 9,000 ka reactions ug gatusan ka mga comments kining post sa social media sa usa ka babae nga naka-bridal gown sakay sa motorcycle for rent. Ang bride mao si Jessica Marie Ilubay. Kinsa nagdali aron di gyud malate sa iyang kasal nga gitakda alas 2 gahapon sa hapon sa San Pedro Calungsod Parish sa may SRP. Lakip si Jessica sa napiruwisyo sa paghuot sa trapiko sa may viaduct tungod sa kalihukan sa sinulog ug tungod kay aduna say giayo sa usa ka parte sa maong viaduct. Ang nagbook sa iyang masakyang motor mao iyang wedding planner nga si Carlo Abakita. The bride og ang akong kanang leader na coordinator, ako nang ginandaan na bisan pag naatay bridal car, dapat magnatay backup nga motor in case mag-abot na dito sa murag entrada na dapit sa bridge na dito na ang traffic. So rescue dayon si Angkas. Very unusual. Yeah, pero exciting at the same time. So the super well, tanan good for our wedding si Sir Carlo jud behind all of it. Ug tuod man, on time nga niabot ang bride ug super pretty gihapon sa iyang pagpaso hangtod na sa reception. Si Jessica ug ang iyang bana nga si Josephus Bunado na-engage niya atong 2018 pa. Ug May 2020 unta sila magpakasal, apan napurnada tungod sa pandemya. Silang duha puro mga nurse nga nanarbaho sa gawa sa nasod. Maong dinas labuot nga ma-postpone pang ilang kasal ug labaw ng kinahanglang dili malate sa labing importante nga panghitabo sa ilang kinabuhi. Thankful good kay Sir Carlo because everything that we planned since 2019 and then the cancellation of our wedding in May 2020, the long wait is over. Moto and then I'm surprised kay indot jud gayo ang wedding ba. We never expected na it will be trending. I was really apprehensive before kay I don't know the wedding how it will go, but it was really actually amazing. He prepared everything the way it should be. Alang nila ni Carlo, Jessica ug Josephus nga bisan kun planado na ang tanan, kinahanglan do nagay backup plan aron ang tinguha magmalampuson. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.